Hi guys, ay mga kaupa, madyong buntag didong tanan og madyong oras sa tibuok kalibutan. Domingo na deron guys, November 30. Humanamig pamahaw, nagkuan kami lugaw. Kamu guys, yun sa madyong pamahaw diha, lugaw para sa nung itlog. Diade ko sa kwarto kay na may napatugtog sa jud, di ko maka-ending na paghapog among mga kuan guys. Mga kinarton nga padung mananta na sa dahon din siya. Wapay kabayad sa shipment. Diya na among foam diha. Wapa na magamit ang makay si precious sing tunon man kaadyo. Manang wala man na magamit kay ting init mo pagkadug. Init mo pagkadug mga gabi idare. Diya karon di ay tiwas pa dari pasipasin hinlo kay namin mo abotay. Diya puhon bisita. Diya pa dunon pa ning kwarto kay nalagi daghang kinarton. Ay arong mahigdaan ni. Ja kita ka sa putaan ja guys kay maghipos-hipos na pud kay basta tayo wa kalaba gahapon kay wa may agas ang tubig daghan mo pi manglaba pag Sabado lagi may magamit og tubig mo nang karon pud siya manglaba kay wala ka pa na siya unja gabi man ang tagbuonon magtagbo na siya mo tagbo amang moabotay nga bisita. May batang alig-aligan, bawal makani mo dako nang masubo ba kani? Laba-laba naman. Nahaman na rin may kupot-kupot guys, tatay haman na pagpanglaba. Diyan. Nahaman na permit pa ni hapon ni daan kay wala ka na nasa tayo unjang taud mo biyahe na kay ladyo para ba pagbiyahe ang unja bus pud may apas katong bus nga last trip nga sakdanan padung sa airport. Ano? Ilan? Tatlo ko no, naman ni hapon sila guys hindi. Dala bang oras Alas 6:26 na day guys, si tatay mo hinahinay na saglakaw kay isur ba dyan po ni magpaalanganin tas biyahe, ladyo para ba dyan gabi ira ba, dugay ba mapuno ang jeep, dugay mo larga manang ato na siya kay mag-jeep pa man na siya padung sa Alabang ikan Laris Biason. Ato na siya sa Alabang magbuhat sa bus nga padung sa airport. Precious kay ning lisko hagman kay mukujog kuno. Kay tinga man na siya kay gabi naman nga nung mulakaw nga kasagaran umuli si tatay kas biyahe gabi man sa anong gabi na mulakaw si tatay. Tay service napatay service pwede ta mukujog. Tayo na, babay na tatay. Kuha si tatay nila. Bye-bye. Magtagbo ka nila tatay. Si nanay bito. Di pa, buhat ka tatay no? Ni tatay. Masa ka dyan? Mananay ko. Ayaw. Ay no, di ka pwede mo ba kay gabi? Inabidjaan din mo sanay. Uy, si nanay, mabili niyo siya. Diyan na Recos. Alabang guys, terminal. Buat na naman kukuhan. Langgaring bus. Airport bus. Terminal 123. 1234. Nasutso media pa ni Mularga. Yala City pa man. Diyan ako sa bus guys. Third na. Ano ko tanan ko guardia kuha mo mag-ticket ito sa kuhan, ticket booth. Dati naman ko no, ara cross driver mo bayad. Pamasahe. Kuha ra ng ticket itong mga probinsya.
pareha rin gapon sa una nga. Hariras driver, conductor ng bayan. Ako yung pinakauna, wapay sud bus. Kayo na wapa ni driver. May hapon pa siguro driver. Daw ta sa airport. Uy, asa mo itong terminal? Kalimot mo ko sa terminal lah. Pangutan ng nanay. Ganun na yung bus. Dongas Airport. Padong na may gawas nga kuhan Main Road Alabang. Mo ni jag Star Mall sa una. Kuhan na bago na. Sa bilyar na ni nga bilyar area na. Doon na miss ko Skyway Alabang palengke naman ay kasi mga tinda, mga prutas pagtutup pa doon unahan. Sa airport guys, ikot na, ibabaw, ikot na siya dyan, ikot. Panikasa. Pero ito boss. Diyan na sa Manila International Airport. Diyan ako sa airport. Buhat na naman kong nanay. Ambot, paman mo online. Diyan ako sa B8
Yung 9. Bagay ito. Anybody who's left in Taliban? Anybody who's left in Taliban? Pamas nanay nagkagawas. Gawa ng mga nanay sa sud. Pero katuod mo gawas. Nagawas. Nanay ko man. Yes, nanay guys. Pawa kita. Tawag lang makalitin kong kasara. Ay kung wa, ang mga tanan dito ko na magagawas. Ay tiga buhol ah. Sama ato na yung baklay na may sakay may kuan. Jeep, Pitix. Nanay. Lakaw na mis nanay guys, tagi siyang daan ya. May pakpag. Ito mis sakay may kuan. Pitix. Sa daming nanay itos yason ika na mis jeep so sapit na alas 12 baklay na pwede may baklay sa nanay kita sana kung serious nanay pa kay pamahawar ko lagi ka na ganja sa ititsuro na yung arig Manila kay alas 8 pa mas buntag ning larga alas 8 pas gabi flight. A few moments later. Alas 11:54 guys, niabot na dyan sila sa kadugadyang biyahe di ana just bahay. Galang-galang sa buhol niabot sa Manila. Kisa man na dito ni Cortez, Corlia. Kuya ganihan. Nanay, aram dako hinog gijang kiri, agi jang hinong bagahe gamay. Ito may nilbot kay naghuwag like palabang diretso. Tapos kay palabang diretso kay puti ba ni Wagi. Libot-libot gihapon mo. May parita sa kay mis sukat tawid. Ginoo. May po tumbil sa pinya sino. Sige para niya kaya. Mura. Yung sukat na naman ang taon. Magpulit-sungat maganda sila pasahero. Tagto agi mo mo. Na. Tingko. Mo na ganun do. Uy. Lata mo lagi nay. Tata na ako. Medyo penasukat ra mo dali ra to. Abi ko biyabas. Biyabas. Pasyon. Sa man ni? Lamaan nay. Tingnan lagi. Oh, malagi pala man. Nga, lahi mo gunang datik ani. Ikaw ra may mabudbud. Sige para sa una nga. Ah, Mo jo kay kari mong gibagahi, kari ra mong gibitbit. Ya, bukat na. Ha? Mag-up. Kaya sa bako. nandito ba ko? Manimaho na po ng upos. Nabako po no. Pag kuha sa timukaan ka sanay. Masa na? Wala mo nalitan sa bako. Sali po sa mga dito. Ano ko nabutang ba? Hindi na lang. Kapanirapan mo ko. Ano na? Umata sige mo na mingi kay binutan. Meron ka mong bisayang manok guys. Niabot na sa Manila. Kakaanan sa special sa bisayang manok. Tulong na siya ka manok guys. Ano ba yung isa? Uban, kay bilin britos. Kay latatay kay pang sidaan. At sa ninginitin ka rin siya kay arong lami batilawan. Gani. Muotro ko na may panihapon kay mukhaan may Lubong ma. manok nga ni Tim. Ah, precious pod mata. Ano? Uy, may lamok. Daghang salamat dahil sa mga pasalubong sa kalamay, sa dugos, o sa pato, tablija, handa, kape tabako,
Di ay buwad sa kasako. Galang-galang niabot sa Manila ug di ay peanut kisses ug katong Bisayang manok. Kapaway jud mi kaag manok sa merkado. Di apoy pasyon ni nanay. Pila ka legas. Katilaos presyos. Di apa po'y tik-tik gikan sa butil pamili og bugas mais kauban sa manok nga Bisaya.